Gihangop sa mga benepisyaryo sa Barangay Santa Rosa, Matag-Ob, Leyte ang gipahigayon nga feeding program ug free store sa members Church of God International o MCGI niadtong Domingo, Hunyo 13, 2021. Ang Barangay Santa Rosa mao'y katapusang barangay sa Matag-Ob, bukid nga dapit ug nahimutang sa suok nga lugar. Matud pa ni Honorable Ryan Soco, ang kapitan sa maong barangay, nga apektado gayod ang panginabuhian sa mga lumulupyo dinhi tungod sa pandemya ug tukma gayod sa panahon ang gihimong kaayuhan sa MCGI sa ilang lugar. Nagigid og kalisod kay ang panginabuhi unong labi na ang panginabuhi diri sa mga tao kadaghanan gyud sa agrikultura ba. So muna dako apektado kayo sa pandemya kay di man di na maka deliver sa ilang mga produkto sa lain nga mga lungsod ngadtong pagsugod yun sa pandemya. Parte sa panginabuhi no kanang ang among barangay sa pagkakaron diferensya sa didto sa mga lowland bakit ng mga nanginabuhi sa mga kahumayan ba kay permanente man ang ilang kita didto di man diri sama sa kini among barangay na sa buntod nga parte sa Matag-Ob. So ang gisaligan din kanang mga pangumalang sa mga utanon. Seasonal lang. Dili sama sa kuan ba kanang humay nga permanente ang ilang kuan pagtrabaho. Dinhi sa mua makaingon ko nga uitandi nimo dito sa pangapatag nga mga barangay, mas lisod-lisod ang kinabuhi sa mga tao dire. Busa, nagpasalamat siya nga usa ang ilang barangay sa napili nga paglunsaran sa maong proyekto. Ilabi na nga talagsaong panghitabo lamang nga adunay mga grupo o religious organizations nga maghimo og libreng aktibidad sa mga hilit nga dapit. Mapasalamaton kay ko nga ang inyong organisasyon, inyong moyhing bisita no diri sa among barangay. Tagsa lang ni mga hitabo nga ingnani nga mga organisasyon mo bisita og mga hilit nga barangay. So mapasalamaton kay ko sa inyong pagbisita dinhi sa akong barangay. Bisan sa ginagmay lang nga pamaagi dako na nga tabang sa akong mga lumulupyo karang maingon ani nga higayon ba. Dugang paniya nga wala siya nagdahom nga moabot diay sa ilang barangay ang mga ingon niining buluhaton nga sa TV lamang niya makit-an. Nakabati ko nga ani nga konsepto sa TV lang nako nakit-an kanang mga kuan baka gitawag nila mga community pantry ba. Pero sa ingon ani nga mo duol gyud dinhi sa ako barangay mo pa lang ni karon lang. Malipayon usab nga nakighinabi sa balitang lungsuranon ang mga benepisyaryo nga nakadawat og libre gikan sa MCGI o mas ilado sa programang ang dating daan. Si Tatay Antonio, 76 anyos, mibutyag nga sukad-sukad, karon pa siya nakabati og ingon niini nga konsepto sa pagtabang sa isig ka tawo, kung diin hatagan og pribilehiyo ang usa ka recipient nga mag-shopping apan walay bayaran tungod kay libre lamang ang tanan. Wa pa po ko makakuha ana, yun. Wa pa ko kakuha nga malibre nga way bayad-bayad. Wa pa. Wa yun. Karon lang yun. Karon pa lang. Karon pa lang. Muna ingon ko maayo ning kubukuha yun kay nakahatag og tabang sa mga mga tawho, mga katawhan. Si Mr. Anthony Villanueva usab misaysay nga dako kinig ikatabang sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan, ilabi na kay hapit na mga anak ang iyang asawa ug kuwang ang iyang sweldo isip usa ka construction worker. Hindi ko po sinama kasi medyo malapit na siyang mga anak. Dati po akong family driver sa Maynila. Na-expire po ang lisensya ko. Kaya so nakipagsapalaran muna ako rito sa probinsya. Apply ako ng kontraksyon. Kano naman po ang kinikita niyo sa construction? 300 po ang araw. Isang araw? Opo. Kasya naman? Kung totoosin, kulang. Pero
binabudget lang ho po namin kasi medyo mahirap ang buhay dito lalo pag walang trabaho. Malaking bagay itong tulong sa amin, lalo katulad sa amin na walang permanenteng trabaho. Mahirap. Mga sabi nga sa naghihingaos na laking bagay itong tulong nyo na nagawa. Kasi po kaming mag-asawa lang, may maliit na rin po akong anak na 2 taon. So siguro kung babudgetin namin, maabot siguro mga 2 linggo mahigit. 2 linggo? Oo. Nakuha nyo na grocery? Opo. Sa pagpadayon sa maayong buluhaton sa MCGI alang sa mga isigkataong nanginahanglan, subli nilang gipahibalo nga wala sila'y gipili ug andam silang mutabang hangtod anaa sa ilang mga kamot ang gahom sa pagbuhat niini. Nagsumikap kami sa wagtulong sa Ginoo nga kani i-translate namo into action mao ganing ang mabuting paggawa. Mabuting paggawa sa kapwa, hindi lamang sa kapananampalataya, pati na sa lahat ng mga tao. Magsigawa ng mabuti sa lahat, lalong-lalo na sa kasabahay sa pananampalataya. Kini si Saido Montero.